Okay, may buntag sa tanan. Ang topic na to karon is nasa ato ning i-series, The Inherent Power of God's Word or ang kagulingong gahom sa pulong sa Ginoo. Believing nga ang word ni God is na siya gitawag nga a life-changing power, no, nga gisulti siyang pulong nga dili mo balik ang iyang pulong nga dili maka-fulfill sa purpose usay or maka-accomplish sa purpose niini or sa plano sa Ginoo. So una-una ang una sa say mahimo sa gahom sa inherent power of God's word. Ang una nga punto nato, una sa nga punto nga atong isgutan ron, it converts the unbeliever. So mo kabig ni siya, sa unbeliever, no. Ang word ni God jud ang pinaka instrumento aron mahimong makabig ang usa ka tawo diha sa atong buhing nga Dios. Kay dili man kita mangabig ang Ginoo man. So ang gamiton sa Ginoo kanang siya pud ang source. Siya gyud ang source, mao ang word ni God. Tung basahon diri sa First Peter chapter 1 verses 22 hangtod 25. Basahon ako. Kay nahinluan naman ninyo ang inyong mga kalag, pinaagi sa inyong pagkamasinugtanon sa kamatuoran ngadto sa matinud-anon nga paghigugma nga inigsuon gikan sa putli nga kasing-kasing paghigugmaay kamo sa usag-usa nga mainiton gayud. Kamo gipakatawo pag-usab, mo na ning giingon diri. Kay gikan man ta sa unbeliever, mahimo tang believer. Kamo gipakatawo pag-usab dili sa binhi nga madunot, kung dili sa binhi nga walay pagkadunot, pinaagi sa buhi ug mapadayunong pulong sa Dios. Kay ang tanang tawo sama ra sa sagbot ug ang tanang himaya niini sama sa bulag sa sagbot. Ang sagbot malaya ug ang kabulakan mga tagak, apan ang pulong sa Ginoo magpadayon hangtod sa kangturan. Kining pulong nga mao ang maing balita nga gisangyaw diha kaninyo. So kani ang pinaka tan-awon nato nga ang word ni God is mao ni ang seed, no, nga gitanom sa usa ka tawo aron mo produce siya og new life. Mao na nga ang una nga punto nato, the word of God or the inherent power of God's word or ang gahom or ang kagulingong gahom sa pulong sa Ginoo mukabig sa dili magtotoo. So gisulti diri gi-explain ni Peter diri nga ang usa ka tawo nga magtuto gikan gyud sa dili magtuto nga gipakatawo pag-usab, dili sa binhi nga madunot kundi sa binhi nga buhi ug mapadayunon nga pulong sa Ginoo. So kana ang importante kayo nga masabtan nato that ang pagbag-o di ay sa usa ka tawo, ang pagkatawo pagkausab sa usa ka tawo nga magtotoo is dili pinaagi siyang kagulingong kusog, dili pinaagi siyang kagulingong abilidad. That's why daghan mga Christians nag-struggle may tungod sa pagbag-o. Kay mahulog nga murag gusto nila lang kagulingon nga mabag-o. But ang pinaka-sikreto is i-allow lang gid nato nga ang pulong sa Ginoo mamuhat sa atong kinabuhi. Mudominar sa atong kinabuhi nga maghari gyud ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mo nang pinaka-importante nga tikang kay ano man believing nga it converts the unbeliever. Mukabig gina sa kalag, mukabig gina sa gitawag nato nga dili magtotoo. Mo na nga need ang gisugo ra gyud gani sa tuwa sa Ginoo nga isangyaw ang mayong balita. No, dili kay ingon nga baguha ang mga tawo, dili isangyaw, i-release lang gid nato ang word ni God. And same sa atong life personally sa atong kinabuhi as Christian. Kinahanglan masabtan nato nga papuy-on gid nato ang pulong sa Ginoo aron na ay gitawag nato nga pagbag-o sa atong kinabuhi. Kaya ang pulong sa Ginoo mo korehir, mo badlong ang pulong sa Ginoo, mo tudlo ang pulong sa Ginoo aron kita manginabuhi nga naay pagkamatarong nga gikan sa Ginoo. God bless.